Mga kalong. Oh. Daghan din nag-ingon nato nga mga kalong nga gwapo daw ko. What? Unsa daw akong sekreto mga kalong? Oh, ingana ra mga kalong ang sekreto sa mga gwapo, ingana ra. Kanang matulog og sayo. Nya ang oras mga kalong alas 3:30 ka matug sa kadlawon. Mumata ka alas 5 sa buntag. Mga kalong, alas 5 sa buntag. Mo na sekreto sa mga gwapo mga kalong. Nya maligo pod, tagtulo pod ka adlaw. Dili po ka mo sa gunson og ligo mga kalong. Ingana ang sekreto sa mga gwapo. O kay daghan man nag-ingon sa mga kanang gwapo kuno ta. Nya kanang singanan kanang kanang humble. Oh, ang sekreto sa gwapo mga kalong, kay daghan lagi nagbasa ako kay gwapo lagi kuno ko. Ang sekreto nako mga kalong, matugkog sayo. Alas 3:30 sa kadlawon. Nya mo matapog ko alas 5 sa buntag. Oh, tas-tas atong tulog mga kalong. Ingana ang sekreto nako mga kalong anong gwapo ko. Oh, nya maligo tagtulog pod ka adlaw. Usay gani mo upat ka adlaw maligo mga kalong. Oh, basin para masayod mo ingana ko mga kalong. Shout out day ko sa mga gwapo pre nako. Daghang salamat. Kanang shout out day ko sa mga gwapo. Para nako. Shout out ko sa mga gwapo. Natay party sa December 29 mga kalong. Sa mga gwapo. Shout out ko diha tanan sa mga gwapo no. Natay party karon December 29. Shout out ko diha tanan. Daghang salamat mga kalong.